Kumusta ka mong tanan din ha sa Gihulngan City, BJMP? Maayo lang ba ang tanan? Blood, ang salamat sa imong pagkanta. I pray that God is going to bless you abundantly. Kami diri sa Regina, maayo lang ang tanan. Abi na ko ang winter, ang tingtugnaw mahuman na. Apan dakang snow sa usang adlaw. So, gilisod ang akong likod, akong gipalam nga snow. Apan ang nakamaayo nga ang adlaw mosalop nag alas 8 sa gabi ug musilang pog mga alas 5. So ang summer moabot gyud, dili mapugnan. Sa dili kita magsugod, magampo kita sa atong Ginoong Hesukristo, atong iduko ang atong ulo, atong respetaan. Among amahan nga langit nun, daghang salamat niining adlaw nga kami gihapon makatuon sa imong pulong. Ang imong pulong mao ang among suga sa kinabuhi. Ginoo, hinaot pa unta nga ikaw magauban kanamo. Hinaot pa unta nga ikaw among daigon sa tibuok namong kinabuhi. Nagaampo sab ako sa Espiritu Santo nga maoy mutabang kanamo karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Pila na kaadlaw karon, pila na ka tuig karon sa 1981 dinhay nahitabo didto sa Inglaterra. Unsa may nahitabo? Ang prinsipe sa Inglaterra nag-asawa og usa sa pinakagwapa kaayo, si Diana. Tungod kay sila sikat, daghan kayong milantaw sa television. 750 million ka mga tao ang milantaw. Apil na ko dinha. Apa nag-wonder lang ako. Kung karon panahona, daghan pa ba gihapong makahinumdom sa ilang kasal? 2000 na katuig karon, dinhay kasal. Dinhay kasal sa usa ka baryo. Kini sila dili sikat, mga pobre lang sila. Apan ang ilang kasal mahinumduman sa tibuok natong kinabuhi. Pila ka gatos ka tuig mahinumduman gihapon. Ngano man kay naa sa Biblia. So atong lantawon, atong abrihan karon atong Bible. Pero sa dili pa kita mag-abri, magsugod, gusto ko nga kita makaibalo sa duha ka bersikulo nga importante kayo. O ako pod gusto po na ako ning i-memorize. Kining bersikulo mao ni nganong gisulat ni Juan, ang pinaka-purpose nganong gisulat niya kining atong gistudyohan karon. Sa John chapter 20 verse 31. Mao ni tuyo, miingon siya, apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Misayas, ang anak sa Dios, o pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang sunod nga bersikulo nga akong isugyot mausab ang Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Og ang pulong nahimong tawo og mipuyo uban kanato. Puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. So sa ako nag-ingon ninyo nga dinhay kasal 2000 na katuig karon, nga mahinumduman gyud og pila ka libo ka tuig. So atong lantawon og unsa man ning kasala. Naana mo sa kapitulo 2 sa Juan. Okay, ako nang basahon. Basahon natong tanan kay naamoy Bible din di ba? Og sa ikatulo ka adlaw, may usa ka kasal sa Cana sa Galilea. Og dito miadto ang inahan ni Jesus, og si Jesus usab og ang iyang mga tinun-an gidapit sa kasal. So usana sa mga bisita sila, ang inahan ni Jesus, si Jesus og ang iyang
At this time, sa pagkakaroon, 5 pa ang iyang disipulo. So, unsa may inyong paglantaw sa atong Ginoong Kristo? Kining gabuhat sa kalibutan, gabuhat sa tao, nakipagbarkada, miadto sa kasal, miadto sa kombera. Di ba? Mayo siyang makaamigo ng tao. Versikulo 2. Versikulo 3. Ako sang explicar ninyo unsa maning kasal didto sa panahon ni Hesus. Sa panahon ni Hesus, ang kumbira sa kasal ninyo pila ka adlaw ang kumbira. Sa panahon ni Hesus, ang kumbira usa ka semana, 7 ka adlaw. So sa usa ka tuig ang mga ginikanan sa lalaki mag-prepare gyud gusto kay daghang bisita. Labi na ang uban bisag dili imbitahon muadto. So sila ay magasto apan diri sa North America, sa Canada, sa USA, ang magasto ang pamilya sa babae. Ako duha ka babae, so ako nagasto. Pero di na sa panahon ni Jesus, ang pamilya sa lalaki ang maggasto. Magdako kay ning preparasyon. Kung mahutdan nga di pa natapos ang kumbira, makaulaw kay ni. Sa tibuok nga pila ka tuig kung moagi kining gikasal, mingon sila palpak ang ilang kasal. So makaulaw kayo kung mahutdan. O sa adlaw sa kasal usab, ang lalaki o ang iyang mga barkada, mga amigo, mga igtagsa, pag-umangkon, sayo sa buntag, mulakaw sila, moadto sila sa babae, ilang kuhaon. Apan dili lang moadto, magparade sila. Ang ilang himuon, naa sila yung mga banda, musayaw sila, mukanta. So usa ni sa mga instrumento, shofar. Usa na sa mga instrumento nga ilang gamiton. So ang tibuok baryo makahibalo nga, adunay kasal ni Tampulano o ni Tampulana. Ug ilang kuhaon didto ang babae. Pagkatas ang babae pod ang iyang mga amiga niya muuban usab anton nga ikasal. Dito sa kasal magsugod na ang dako nga kalipay, dako ang kumbira, dahang kaunon, dahang sayawan, daghang kantahan. Mao na entertainment nila sa usa ka baryo, kay walay karaoke, walay video kay dito sa unang panahon, walay television. So mao na dako kay ng affair sa baryo. So mag-continue kita. Versikulo 13. Versikulo 3. Og si Jesus usab og ang iyang mga tinunan gidapit sa kasal. Versikulo 3. Og sa nagkulang ang vino, magkulang ang vino. Nagkulang ang vino. Wala pa gani nahuman ang kumbira, nahurot na. Naibalo mo, makaulaw ka ini. Ang tao, wala mga naong nga kung mulakaw sila sa dalan, wala sila ipakita. So dako kayo ng problema. So nagkulang vino. Ang inahan ni Jesus, miingon kaniya, wala na sila vino. Murag, naibalo nga ang inahan ni Jesus. Nga kini Jesus, espesyal. Nga pagkatao, dili ni siya ordinaryo. Wala na vino. Unsa may giingon ni Jesus? Sa versikulo 4, si Jesus miingon kaniya, babae. Wow! Dini sa atua, kung naay mo ingon nga, imong ingnon ang imong inahan, babae, makatilaw kag chinilas, makatilaw kag silhig, makatilaw kag kurot, bisan asang dapita, bisag sa bulog, kuruton kanila. Kay dili ni maayo. Apan sa ilang unang panahon, mauni pagtawag nila kung mahal mo ang imong inahan, mahal mo ang ginikanan. Pareha sa atua,
na mutawag tag dudong, enday sa mga Ilocano, basang, balong. So dili ni insulto. Atong Ginoong Jesucristo, dako ang respetan niya. Mingon si Jesus, unsay labot ko kanimo? Wala pa moabot ang akong takna. Si Jesus nahibalo kung unsay iyang plano dinhi sa kalibutan. Unsay gisugo sa amahan niya dinhi. Ang gisugo, mao nga siya magpakamatay sa cross. Aron nga kita maluwas. Sumingon siya, lain na ang direction sa akong kinabuhi. Versikulo 5, ang iyang inahan nag-ingon sa mga sulugoon, bisan unsa ang iyang igaingon kaninyo, buhaton ninyo. Guys, tandaan ninyo, remember this, kung unsa ang gisulti sa inahan sa atong Ginoong Kristo. Bisan unsa ang iyang igaingon kaninyo, buhaton ninyo. Para usab ni sa atong tanan, nga kung unsa ang isulti sa atong Ginoong Kristo, atong buhaton. Ngano man nga atong buhaton? Kay siya lang ang manluluwas ato. Kay iya tang gihigugma. Mao na usa ka rason nga nagtuon kita sa Bible para nga atong mahibaw-an kung unsa ang gisugo sa atong Ginoong Kristo. Unsa iyang pulong. Mao na gaton kami diri sa among balay gabasa kami Biblia kada gabi. Karon nagbasa na kami sa sinulat ni San Pablo. Ang ako pong mga barkada diri, nagtuon po kami sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. Wala pa moabot ang akong takna sa versikulo 6. Karon, may unom ka tadyaw nga bato nga gipamutang didto, sumala sa batasan sa mga Hudiyo, sa pagpanghugas, nga ang tagsa-tagsa kanila nagasulod og 2 kung 3 ka metrata. Buot ipasabot ani nga kining tadyaw ang sulod sa tubig mga 20 o 30 ka galon. So unom ka galon, posible 180 ka galon kining tanan nga tubig dire. Si Jesus mingon kanila sa mga sulugoon, punan ninyo sa tubig ang mga tadyaw. Unsa man siguro himuon ni Jesus? Nga punon magtubig. O kini gipamuno nila hangtod sa ngabel. Puno gyud kayo. Nganong gisulti pa man ni Juan nga punuon gyud. Para walay mga tawo moingon nga nagsugo si Jesus o nagsugo siya bino pagkahuman gimix sila. Mao nang gisulti ni Juan nga dili na ni madugagan. O siya miingon kanila si Jesus, kuhaan ninyo o dadon ninyo sa punuan sa kasal o ilang gidala kini. Unsa may feeling, unsa may gibati sa mga sulugoon nga iyang ihatag kining tubig nga wala sila kabalo bino ba ni? Dako ang pagtuo nila. Wala ko kay balo kung kanos ani nahimo nga bino. Apan mag-istura nita kabayig bino. Sa unang panahon, ang bino pag-adto namo sa Israel, 2 na ka tuig karon, nakita namo ni kung unsaon paghimo sa bino. Ang grapes, pagkahinog na ilang murag ila silang galingon, parang duga makuha. And then ilaning ibutang sa mga baril, sa mga tadyaw, o siguro mga usa ka tuig. Pagkatapos naanay fermentation, magkuhan chemical reaction. Maglisod ko pag-explicar kung unsa ang fermentation, pero mahimo ng alcohol. Adunay mix la sa mga chemicals. Sumulong tanig dugay kayo, usa mahimo nga may alcohol. Unsa may gihimo sa atong Ginoong Kristo? Naghulat ba og usa ka adlaw para mahimong bino? Usa ka oras? Wala. Instant, dali lang ang tubig na himong bino.
walay fermentation. Kini sayon lang kayo na sa atong Ginoong Hesukristo. Kini giingon nilang milagro. Kay siya nagbuhat sa kalibutan. So, ang tubig nga himuon nga bino, wala na'y problema. Versikulo 9, og sa gitilawan sa punuan sa kasal ang tubig nga nabalhin ng vino. Nabalhin, gitilawan. Og wala mahibalo kung diin gikan kini, apan hingbaluan sa mga sulugon nga nagkuha sa tubig. Ang punuan sa kasal nagtawag sa pamanhunon ug miingon kaniya ang tanang tawo mo magadalit pag una sa maayong vino ug unya kon ang mga dinapit makainom na hangtod matagbaw mao pay pag idalit sa labing ubos nga vino apan ikaw gitaguan mo ang maayong vino hangtod karon. So unsa man kwalidad sa vino nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo? Superior. Mas maayo sa tanang vino at that time. Kung si Jesus motabang ka nato, mas maayo sa tanan nga tabang. Versikulo 11. Kini mao ang una sa mga katingalahang nga gibuhat ni Jesus sa Kana sa Galilea. Og nagpadayag kini sa iyang himaya. Og ang iyang mga tinun-an na nagpanuo kaniya. So dako kayong efekto sa iyang bag-o nga mga estudyante. 5 ka buok na mituo sila unsa may ilang gituuhan. Mituo sila nga kini si Jesus mao ang Misayas. Unsa pa may atong maantiguhan dito? Kamo mangutana sa ako ron, mangutana mo unsa may position sa alcohol? Inom ka bag daghang alcohol? Sa mangutana mo, regression. Ako wala ako'y problema sa alcohol. Daghan akong gusto sa pagkaon, daghan kong gusto. Gusto ko makaghumba, pansit, adobong manok, adobong bulad. Adobong manok, adobong baboy gusto ko. Apan usa sa mga buta nga dili ko lamian ang alcohol. Sa ako di gyud na lami. Sa uban lamian kay na sila. Muinom og usa ka gabi eh. Muinom og tanduay, syuktong, pero sa ako wala nay problema. Usa lang akong nag-worried lang ko, usa lang akong problema kay diri sa Amerika. Sobra sa usa ka gatos ka libo ka tawo. Usa ka gatos ka libo sa tawo namatay tungod sa alcohol related accident. Daghang patay diri sa alcohol kay mga tawo naa sila sa sakyanan pag mag-drive usahay kung alcohol makakuan sa panghuna-una sa decision making. Abi ni mog duol o layo. So daghang disgrasya dinhi usa ka gatos ka libo ka tawo kada tuig. Pero sa ako okay lang kung naay mo inom, okay lang sa ako. Wala ko'y problema. Dili ko mag-criticize. So unsa may atong nakuha dinhi sa kasal sa Kana. Una, kung ang Ginoo mo tabang, mas superior ang iyang tabang, mas maayo ang iyang tabang. Ikaduha, sa atong dakong kaulaw nga nahitubo sa atong kinabuhi, ikaw ug ako na pandol, kuhaon niya ng kaulaw. Pasayloon ka sa imong mga sala. Mawala ang imong kaulaw. Mao gihimo niya sa kasal. Gitabangan sila nga dili sila maulaw sa katilingban. Ikaw ug ako usab tabangan sa atong Ginoo. Okay, makuha po nato
usas makuha nga mutuo kita nga si Jesus ang manluluwas, ang gi-promise nga Messiah sa Old Testament. Karon versikulo 17. Dili di ay. Versikulo 12. I am sorry. Sa tapos ni ini na nagpanugbong sa Capernaum siya og ang iyang inahan og ang iyang mga igsoon og ang iyang mga tinun-an apan wala sila managpabilin dito sa daghang mga adlaw sa Cana. So sa atong nabasa karon dinhi ang atong Ginoong Kristo na ay mga igsoon. Duha ka lalaki o posible duha nga babae. Versikulo 13. Og haduol na ang Pasko sa mga Hudiyo. Og si Jesus mitunga sa Jerusalem. O bungtod ng Jerusalem, pag adto na ako 2 years ago, gasakit ang akong tuhod, kay siging gasakasaka, daghang mga hills, daghang mga bungtod. So, mutungas dito. Unsa maning Pasko? Kini siya fiesta. Kini ang fiesta sa mga Hudiyo. Kini ang giingon nga fiesta sa saylo, dili pista sa pagpasaylo ha, pista sa pagsaylo. Kini dako kay ning fiesta nila. Unsa may historical background ani, nganong mag-celebrate man sila, nganong ang daghang kay mga tao nga sa laing lugar sa Roma, sa Turkey, lugar sa Greece, mga Hudiyo muadto gyud. Mao ilang panaginip nga bisag usa lang sa tibok lang kinabuhi makaadto sila sa Jerusalem. Kining miingon nga pagsaylo o muagi. Ang history ani mao na sa unang panahon, pila ka gatus ka tuig, kining mga Hudiyo, mga Israelites, sulugoon sila dito sa Egypt. 400 years, 400 ka tuig sila sulugoon. O trabahante, walay sweldo, pakaunon lang sila. Ang Ginoo miingon nga kuhaon na nako mo. Kay gasaad ako o gasaad ako nga amo mong hatagan og yuta. Muinom sa kog kape ha. Nahimong bino. Na dili, nagkomedya lang ko. Kape lang to. Dili to beer o bino. So, hay naman ta karon. Dito ta sa fiesta, sa celebration, ang history. So gikuha sa Ginoo ang Pharaoh, ang hari, ang presidente sa Egypt dili gusto. Kay dako kayong tabang ang mga Israelites. Nasuko ang Ginoo. So usa sa mga punishment nga ang tanang mga kamugulangan nga lalaki patyon. Adunay anghel nga mopatay. Anghel sa pagpatay. Ang mga Hebrehanon, mga tao sa Ginoo, giinan sa Ginoo nga kanang adlaw, kanang gabiyon inyong butangag cross ang inyong balay. Aron nga ang anghel sa kamatayon musaylo lang sa inyong balay. So mao nang ilang gi celebrate ni nga ang pagsaylo sa kamatayon, sa anghel sa kamatayon. So kada tuig kini dako kay ni sa in English mo na ilang gingon Feast of Passover. Dako kay ning celebration. So dito moadto sila sa Jerusalem. Ang Jerusalem o dito ang templo. Akong ipakita ninyo ang templo sa Jerusalem. Ambot kung makita ba ninyo na? Mao na'y templo sa unang panahon. 2000 na katuig karon. O napoy ipakita ninyong usa pa. Kini ang unang templo.
nga gibuhat ni Solomon apan kini nagguba usab. Kini ang templo sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. So, moadto sila sa templo, magampo, maghatag og halad, o ang giingon nila nga usahay sobra sa 2 ka milyon ka tawo ang muadto sa Jerusalem. So daghang kay mga tao. Daghang malipay. Kini sila wala kayo gulo, walay samok, kay sa templo adunay 500 na mga sundalo, mga gwardya. O ang mga Romano usab naka-station dito. Ang 10th Legion nga 5,000 soldiers nga naka-station sa Antonia naglantaw usab kung kay daghang kay ni mga tao. Dili nila gusto gulo. So safety kaayo. Pero ang nahitabo na karon sa unang panahon, dili panahon ni Jesus, pila pa kagatos ka tuig, maayo gyud kaayo ang pagpadala sa templo, ang pagpadalagan. Pero sa panahon ni Jesus, dako ng problema. Nganuman, kung ikaw maghalad ka og kanding, karnero, iadto nimo sa templo, na inspectors. Tan-awon sa inspectors kung perfect ba, maayo bigod kayo ang imong halad. Apan sila corrupt kayo. Ngayon sila, naay problema sa dalunggan. Naay problema sa tiil. Dili ni akseptahon namo, dili ka maka-offer. So, pero umingon silang, apan naami ibaligya. Kabalo ka, mahal na kayo ang baligya nila. So daghang makakwarta dito sa sulod sa temple, dito sa temple area. Usa pa, kadaghanan dito, dili taga dito, na ay layo kayo sa Turkey, sa Roma, o kinahanglang magbayad sila og temple tax, buhis. Lain man ang ilang kwarta. So ipa-exchange nila sa kwarta dito sa Jerusalem. Pero unsa may exchange rate? Panalitag ang usang kwarta o kwarta nila equivalent, eksakto. Apan sa Fiestas Passover, corruption sila. Ingon sila, dili, kung gusto ka mo palit og kwarta namo, maghalaga na og 50. Doble na kayo. So daghang corruption. Nga unta ang mga tao mag-worship pero gipangkwartahan nila. Og maunay daghang kaayong corruption na dito. Unsa may imong gibati nga nag-ampo ka dito, lakaw kag pila ka bulan para makaadto, pagkawang baho kayo. Daghang tae. Unsa may feeling ninyo? Mao nang miabot ang atong Ginoong Hesukristo. Basahon na to. Sa magsugod versikulo 13, o gaduol na ang Pasko sa mga Hudiyo, og si Jesus mitunga sa Jerusalem. 14, o kingkita niya sa sulod sa templo, unsay nakita ni Jesus? Ang mga nanagbaligya og mga baka, og mga karnero, og mga salampati, og mga mag-iilis og salapi nga nanaglingkod. So naay so daghang mga negosyo dito. Imagine, sobra sa 2 ka milyon. Og unsa gibuhat ni Jesus sa versikulo 15, og nagbuhat siya og usa ka bunal nga pisi, og giabog niya ang tanan ngadto sa gawa sa templo, ang mga karnero og mga baka og gipangyabo niya ang mga salapi sa mga mag-iilis, o gipamukan niya ang mga lamisa. Unsa may imong paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo? Malumo siya, forgiving, makapasaylo siya, loving, apan naapod siya usa ka character nga masuko siya. Labi na kung ang templo sa Ginoo
labi na kung naay corruption, masuko ang atong ginaupod. So, loving, pero masuko usab. Maka naay langit nga gipreparar, naapoy impyerno. So, dili nato na malimtan. Og sa nanagbaligya sa mga salampati, mingon siya, kuhaan ninyo kining mga butanga dinhi, ang balay sa akong amahan, dili ninyo pagbuhaton, balay nga baligyaanan. Ano sa may sulti niya? Ang balay sa atong amahan, o mingon siya, ang balay sa akong amahan. Ayaw ninyo binuanga. Ang iyang mga tinunan, na hinumdom nga sa nasulat, ang kakugi alang sa imong balay, magaalamoy kanako. Busa ang mga Hudiyo mitubag ug miingon kaniya, unsa ang ilhanan nga ipahayag mo kanamo, ingon nga ikaw nagbuhat ni ining mga butanga. Kinsa man ka? Wala mi kailan nimo. Kami ang mga haring gangis dinhi. Ikaw bang Misaya? Kaya ang Misaya lang ang adunay authority nga manglimpyo diri. Mao na ilang pangutana. Versikulo 19, si Jesus mitubag umingon kanila, gub-an ninyo kining templo, og sa ikatulo ka adlaw ako kining patindugon. Busa ang mga Hudiyo miingon, kapatan og 6 ka tuig ang pagtukod ni ining templo, og imong patindugon kini sa 3 ka adlaw. Sobra sa 40 ka tuig ning gihimo namo, pero karon wala pa gini nahimo. Wala pa nahuman. Og unsa may sulti ni Jesus? Ang kining templo ha, giguba ni sa mga Romano. Sa AD 70, giguba po ni siya. 29, apan si Jesus nagasulti mahitungod sa templo sa iyang lawas. Busa sa nabanaw siya sa mga minatay ang iyang mga tinunan na hinumdum nga siya nagsulti niini. Og mituo sila sa kasulatan o sa mga pulong nga gisulti ni Jesus. Unsa may nahitabo dito? Hain naman ning templo karon. Naguba na ang templo. Hain man karon ang templo. Asa man nato makuha ang templo karon? Ang templo karon si San Pablo miingon sa sinulat niya sa mga simbahan sa Corinto kapitulo 3 versikulo 16. Tan-aw na to kay ang templo dito sa Jerusalem giguba. Hain naman ang templo karon. Miingon si Pablo, sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo ang templo sa Dios. Kamo kita, ang mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, ang templo. Og nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. So ang templo di ay karon, ay na sa sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang templo naa sa ato. Gusto ba ninyo nga hugawan ninyo ang templo nga nagapuyo ang atong Ginoong Hesukristo? Siya lang ang makapalimpyo sa atong kasing-kasing. Wala na ilain. Ang atong relihiyon dili makalimpyo ka nato. Ang Espiritu Santo lang ang makalimpyo. Versikulo 24, apan si Jesus wala gayud mosalig sa iyang mga kaugalingon kanila tungod kay siya nakaila sa tanang mga tao. Dili lang usa ka tawo, kaila niya ang tanan. Tao ba ni siya? O Ginoo. O tungod kay wala sila magkinahanglan nga may bisan kinsa nga magapamatuod mahitungod sa tao. Kay si Jesus, siya ang sa iyang kaugalingon nahibalo siya sa tanang mga tao. Kinsa may nahibalo sa tanang mga tao?
Kinsa may nabalo sa sulod sa kasing-kasing sa tao? Nahibalo ba mo nga bisag unsa pa kadaghan ang atong pag-ampo? Bisag mag-ampo ta og pila ka libo, bisag magtuad-tuad, maglukso-lukso, apan kung wala sa kasing-kasing ang atong Ginoo, mahibaw-an niya kung unsay sulod sa atong kasing-kasing. Hinaot po ta nga matabangan kita sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Amen.